Di na? Okay, may gabi kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang gabi sa Tagalog. Good evening sa English. Sa Insik, Washington, sa Tonsinwa. Nya sa hinapon wabarakatuh. Dayon sa Muslim, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maayong gabi kanatong tanan diha sa Amerika sa tong igsuong Kardinal Ambrosio Resani. Maayong gabi diha sa imong asawa, pinanggan imong asawa may gabi. O diri sa Pilipinas, kung nato malimtan sa pagpangumusta ang ato mga pinalanggang bisyap, mga bisyap diha sa Negros. Bisyap Arturo Amaba, si Bisyap Makristo Damang-Damang, maayong gabi. Itong balikan diha sa Amerika, maayong adlaw sa tanan natong mga kababayan, mga kaigsunan nato nga mga Pilipino diha sa Dubai kay Marisa Tahod may gabi, musta ka mo diha, daday Tahod. O diha sa Hong Kong naatay bagong listeners, matud pa niya diha, naminaw ko sila sa ato ang live. Diha sa Korea, ay taga Korea diha, no? Matud pa niya nindot ang atong husay. Munang dili tanan, depende man kung is pagpamati. Depende sa pagpamati, nga dili ka close-minded. Wa pa ka kasiguro sa imong kaluwasan o kung sa katinuod na. Labi na kung moingon ka nga life after death, parting daghanang teksto imong punisyon sa Biblia para ipalingkod nimo nga tinuod na imong life after death. Pangutana simbako din na tinuod. Wa gi kay natughong aning kalibutana. Sa kadugay nimo nga puyo, wa kay natughong. Dili gyud tinuod na imong life after death. Wala gyud life after death. Ang mga sukaranan o basihan sa life after death, una si Henok namato diri gikuyog sa Dios. Nya ang problema kay ang Dios nga yung gikuyugan wala man mohawa diri sa kalibutan. No? Kung tinuod nga teologyan mo, nagtuon mo sa Biblia, ibasa ninyo ang kasulatan from Genesis to Apocalypse, tinadaya, asa po ninyo makita nga ang Diyos libulag diri sa kalibutan? Kung atong page by page ang pagbasa, pag-abot nimo diha sa panahon ni Abraham, ang Diyos nitungha ni Abraham dito sa kahuyang sa Mamre. Sa may ilog dito, na may ilog. Wala. O niya, nipakita ang Diyos ni Isaac, ni Jacob, na iinok. Wala. Matod pa sa Diyos dito ni Isaac, ako magauban kanimo hangtod na matuman ko ang akong isaan kang Abraham na imong amahan. Wala dito magpuyo ng Diyos itong unas ditoon kay nagsaad na siya ni Isaac na ako mag-uban kanimo hangtod na matuman ko ang akong gisaad sa imong amahan nga si Abraham. Pag ingon diha nga ako mag-uban kanimo, nya si Isaac asa man itong panahon na dito sa Kanaan, kanang Israel karon. Dito ng Diyos kaya nag-uban man siya. Sa dito na ang istorya ni Jacob. Nara ang Diyos dito. Gihingan lang niya ang dapit nga iyang nakita sa panahon nga pingil. Namatod pa, nakita niya ang Diyos sa naong ug sa naong. Asa may inog dihan nyo. Muna nga, daghang maalaot sa sangyaw madili tinuod. Wa man ko nagingon nga tuo mo sa sangyaw, pero paligo kayo utok, ug namoy utok, naamang kitay sa labutan kitang tao. That's one of the purpose nga kita gatagan tas Ginoo pag-utok para
mukilatis ka, kamaot mo sabot sa tanang sangyaw para sa kalibutan. Sunod, sa diha nga nagpaila na si Jose sa iyang mga igsuon, gipakuha si Jacob dito sa Kanaan. Unya ang Diyos gisulti ni Jacob, ayaw pag panuko, pagkuyog kaya ko mag-uban kanimo. Nya asa man di si Jacob, tuwa sa ibabos bitoon nga mag-uban man siya, di adto ng Diyos sa Ehipto, pauban niya dito ng Diyos na inyong inog ito, no? Kusa ka ng basihan ng mga katarungan, dili ka ng katarungan tinuod. Tumbasahon niya kaning Iksodo, nisulti ang Diyos dito ni Jacob. Genesis I'm sorry. Genesis 50 man to. Kapit ato dire. Sa kani si Jose nagpaila sa iyang mga igsuon. Yan. Sa Genesis, si Jacob nagapanalangin sa mga anak ni Jose. O, diris 47 ni. O migikan sa Israel. Adilin ni dilitas 45 kay migikan naman siya. O migiaw sa dos ta magsugod. Gikan ta sa 46:1 Genesis. Og migikan sa Israel uban ang tanan nga iya og miabot sa Beersheba og naghalad siya og mga halad alang sa Dios sa iyang amahan nga si Isaac. Og nagsulti ang Dios kang Israel sa mga pananaon sa gabi og miingon siya, Jacob, Jacob. Og siya mitubag, ania ako. Og siya miingon, ako mao ang Dios sa imong amahan. Dili ka mahadlok sa paglugso ngadto sa Ehipto, kay didto ikaw himuon ko nga usa ka dakong nasod. Ako mulugsong uban kanimo ngadto sa Ehipto, og ako usab magapabalik kanimo, og si Jose magabutang sa iyang mga kamot sa ibabaw sa imong mga mata. Ako mulugsong uban kanimo ngadto sa Ehipto. Unya asa may hinog ya. Wa mo kuyapi. Mataka lang mo pamunit kung mga sita sabi kay mabasa ninyo diha nga si Hinok naa ikuyog sa Dios pero wala ninyo sa tao naa ba dito na may Hinok uban-uban, no? Musa daghang malaot aning sangyaw sa kalibutan. Hinumduman nato kanunay mga kaigsuonan nga ang atong kaluwasan naagid nakadepende gina sa magsasangyaw. Ngano man ang atong kaluwasan mao ang atong pagtuo. Unya asa man manukad ang imong pagtuo. Kanang imong pagtuo mo tungha kana sa imong kasing-kasing sumala sa napugas sa magsasangyaw nga imong gipaminaw. Ang problema kon ang magsasangyaw nga imong gipaminaw, huna-huna ra niya to. Samahan ni karon no, kaklaro ang istorya. Asa ang Diyos, ni kuyog ni Jacob sa Ehipto. O yan, naday Diyos dito sa nasbitoon. Tuwaday dito si Hinok. Wala, ikaduha. Si Moises, may ilang itagaambasim si Elias. Kay si Elias, ni kaya padulong sa langit. Niya asa man ang langit. Unas bitoon. So, huna-huna nila nga si Elias, nila po si dito sa langit, unahas bitoon. Manya karon ato kunong masahon og niabot ba si Elias dito unahas bitoon.
Ari kuno ta sa Mateo. De. Mateo. Ha? 11. Aw. 17. 1. Ug tapos sa unon kaadlaw gidala ni Hesus uban kaniya sila si Pedro ug si Santiago ug si Juan nga igsuon ni Santiago ug iyang gipanguluhan sila sa pagtungas sa usa ka kataas nga bukid na sila ra dito ug dito sa ilang atubangan nausap ang iyang dagway ang iyang naong midan-an sama sa adlaw o ang iyang mga sakop miputi sama sa kahayag. O tanawa mitungha kanila si Moises o si Elias nga nagpakigsulti kaniya. Nya sa man kunoy Elias sila po sa tunas bitoon. Wa mo kuyapi. Ang inyong yunahuna nga si Elias mikayang sa langit umoy gituhuan na yun nga moday gilauman gitagaan na yung kusog nga inikamatay lagi musaka dito sa langit kay doa si Enoch doa si Elias ay ang problema dire asa may Elias ito nas bitoon nga nagpakita man dito sa pananaw ni Jesus nagtindog ko sila matubangan mao nga bantayanan kini atong pagtuo bantayanan kay na mo bitaw nga mga matay ng pangulo basta mga matay ng pangulo di naman na tinuon kay inibalik ang istoryaha wala may labot ang pangulo gawas og ang pangulo samang David ngayang gibilin dito ni Salomon dahil gikan ni Salomon si Salomon wala kabilin wala kay mabasa nga gibilin ni Salomon sa iyang anak na si Roboam. Ang Diyos may nagbutang dito ni Roboam. Dili tungod ni David, o dili tungod ni Salomon, kundi dili tungod ni David. Unsa pa'y mga basehan ninyo? Unsa pa'y basehan ninyo diha? Nagyoy life at David. Unsa pa? Pareha kayo ni Matias. O si sayang anak, ato si Gilansang Atulisan. Isa to? Dimas yung si Istas. Niya usa to. Karon na yun, ubanon takas paraiso. Dito, o dahil sila nga, ni sakapot pagkayag dito. Kauban ni Jesus. Kanya, kinsa may nakakita pagkayag ni Jesus. Ang 11 katinunan nakakita pagkayag kunuhay. O niya, nai-istas dito. Ni Kuyo. Nai-gibitbit siya dito. Wala. O niya, atong tanawon, pagkayag ka na, asa ko mapadulong? Nilingkod, isakas langit, nilingkod sa tuong kamot. Mao na kapag itabaabas sa inanak, Diyos nga mahal, gawas ni Jesus. Kung diha si Jesus nalingkod sa tuong kamot, palpak na po. Anong palpak? Basa. Usa ka ng sangyaw ninyo. Hugaw basta giro na inyong sangyaw, di mo maluwas, ana. Ari ko ta sa buhat 9:1. Apan si Saulo nga nagpangus mo paghihapon mga hulga sa pagpamatay batok sa mga tinunan sa Ginoo miadto sa labang saserdote o nangayo kaniya mga sulak ngadto sa mga sinaguga sa Damasco aron nga kun aduna didtoy iyang makaplagan nga mga iyan ining dalana mga lalaki o mga babae iyang mataral sila nga ginapos ngadto sa Jerusalem og sa naglakaw siya sa nagsingabot siya sa Damasco usa ka kahayag gikan sa langit mikalip pagsidlak libot kaniya og natumba siya sa yuta og iyang nadungog ang tingog nga nagingon kaniya Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako?
Og siya mingon, kinsa ka ba Ginoo? Og siya mitubag, ako mo si Jesus, nga imong ginalutos. O kita mo? Naras Damasco, nadunggan ni Jesus, ni Pablo ang tingog. Kinsa ka Ginoo? Ako si Jesus. O niya, asa ko nung gikan ang kahayag? Gikas langit. Niya asa man ang langit gibuhat sa Ginoo? Naas tunga-tunga sa tubig. Walay langit unhas bitoon. Genesis 2. O Genesis 1. Di mga tawhana, grabe kayo mo. Kuan kay ilang nahuna. Pero wala ka lang, magpistingay na karong pilang adlaw ba? O gihinganlan awa, o mingon ang Dios. Mahimo ang usa ka hawan sa taliwala sa mga tubig. Unsay mahimo? Asa mahimo? O ngunit timan ana to. Mahimo kuno ang usa ka hawan taliwala sa mga tubig. O bihinganlan sa Dios ang hawan nga langit. Kung sa daw tong hawan? Langit. Kanya asa gikan, asa to mahimo? Taliwala sa mga tubig. O di klaro kayo nga kana dayong langit nas taliwala sa mga tubig. Kung ang inyong langit walay tubig diha nga nagpataliwala ng langit, o kung kanang inyong langit wala na siya mataliwala og tubig, adili na langit. Karon sa manay ilang priba nga dito unhas bito napay nailang dito nga nataliwat ang tubig. Wala. So asa man ning langita nagipasabot gikan rani padulong Dios panganon. So ang kuan di ay ang siga nga nadungog nga kahayag wala gagikas bitoon. Nagikan na ng panganon. Biara nagikan ng hayag nga nadungog ni aw na kita ni Pablo og nibuta kaniya. Dili kay butsaw ka nga kadtong kahayaga ikas bitoon, unahan pagis bitoon. Bobo ng mga tawhana. 100% bobo. Ngano, kasabot mo wala? Huwag mo kasabot? Asa gani kita ng langit? Sawa pa sa hinanlig langit, unsa siya? Hawan. Unsa, asa dapit may tabo ang hawan? Asa may tabo ang hawan? Unya unsa dinganan sa Dios sa hawan? Sa to pa katong hawan o ang langit o sara. Nga naas taliwala sa tubig. Unya, kisa man kung may scientist na tumatuod nga gikan dia unahan sa bituon padulong dito, dunay mga tubig dito. Aron doon na kay langit dito. Wala. Mga inutil ang tao nga di ka sabot aning sangyaw sa Ginoo sa kalibutan. Kita tanan tuon din mo kay manluluwas mo itong pagdangon ning ipalakaw ni labado manguna to reply siya manang galangi di man pwede nga maghilom-hilom ka kay maghilom-hilom ka mahimo man doon kuan man kaning kamatuoran na yatakan mura na dayon dili tinuod. Kung ato rin siya itago-tago kay ato lang ipasa Dios dugay pa na siya. Nya dili na mo isugo sa Ginoo nga ipasa Dios na kay katarungan ni magdaog. Dili siya mutuo ang reincarnation. Sa katarungan nga si Elias na balibat o si Juan na balibat na karon wala man kalusok ang mga katarungan ni Kanal Rumi kay iok na niya. So may mahimo na to din. Ang atong mga katarungan wala na paminawin sa publiko. Ang napaminawan ang yaha.
Unya kita sa atong live. Akong live karon no, 2,000 kapin ang viewers. Ambot lang sana inyo, wala yung may monitor na yung live. Tanawan ng live na ko, sa inyo lang i-share. Apit na mo 3,000 ang live na ko atong ga-live ko diri. Gusto ko live diri. Kay gahapon simbaman. Ha? Birni sa gabi, 2,000 kapin viewers na. Bit mo tris. Kay, observe na sila. Kanya, gawas ko anak, pili ni pwede nga ito na yung yanuhon kay suko na ginuhon niya. Kanawara ko ninyo, dilig mo tuo. Kung saan may rason nga dilig mo tuo si kanang mga Katoliko reincarnation. Matod pa sa Katoliko, dilig sila mo tuo reincarnation kay tunikan na si Elias o si Juan, di-deny lagi nga dilig siya si Elias. Puro magiging bukat kay rason nila o sa pagiging rason nila sa imuhang na paminawad. Yung tao dyan po. Ha? Yung tao dyan. Yung tao sa libutan. Oh, mau na. Nga dili mo daghan. Yung tao yung sa libutan. Oh, na dagkaron sa man na karon. Di ba matod pa nila o dili pa kuno o tinuod pa ng reincarnation dili mo daghan niya. Unsa may tubag ana? Unsa may tinuod na dito ba? Ug mamatay ang tao sa uling espiritu. O, sa ato pa, sa wala pa ng tao, nanay mga espiritu, daghan na kayo ng espiritu. Kung sa'yo puriba, o si Abraham, basaha, hangga karon ang langit o isipan bitoon. Ingon ana, kung maisip mo ng mga bitoon, maisip mo kaliwatan. Anong panahon na? Nanay anak si Abraham, wala pa. Wala pa anak si Abraham. Pero nisulti ang Diyos na daghan pa na mga espiritu nga para ni Abraham. Niingon ang Diyos ni Abraham, ang imong kaliwatan, ingon sa bunbun sa dagat. Pinti na ka na, bilyon, trilyon ang espiritu. Hangtod karon wala pa mabuhatig lawas sa Diyos. Nganong wala mabuhatig lawas, inani man gud mo. Kaning espiritu, ang pagkasala ni Adan ug ni Eva, wala na ipakatao sa Diyos ang kanang espiritu, na niya mabuhatig lawas. Dili tanang lawas iyang gibuhatag o dili tanang espiritu iyang gibuhatag lawas. Gibala ra ng espiritu sa Ginoo sa iyang lawas. Hunahunaan ninyo nga kaning tao abugra siya sa kalibutan. Abugra. Naliman ka? Kaning tao abugra. Ang espiritu anak, abugra na sa Diyos. Abugra kay ang tao, abo. Usara may espiritu sulod. Yung ipadala. Diba? Ang tao, abugra. Usara ka abog. O niya ang espiritu, usa may katumbas. Usara po siya ka abog. Kaya di man pwede nga usa ka espiritu, tulo-pulo mo sulod. Ang usa ka lawas. Meaning, one person, one spirit. Karon, kung ang gidaghanon sa tao, ingon sa abog, ang espiritu sa kadaghan. Ingon po sa abog. Mauna kadaghan diha sa lawas sa Diyos ng espiritu. Nahantod karon wala pa nabuhatig lawas ng uban. Dahil ipugan man na sa Ginoo pagsulod sa sala. Dahil nga ni Manggod, kaning kalibutan, wala ni giplano sa Diyos nga buhatan, ibuhat niya ning kalibutan aron pasudlan kung sala. Dili mo gusto sa Diyos nga ang kalibutan yang gibuhat aron puy-an kung dautan, puy-an kung sala. Dili.
Kumanin na ninyo ha, kaya rin makamaw mo. Ano yung muhusay? Dili ko'y planos Ginoo nga kaning kalibutan papuy-an og sala. Ang planos Ginoo nga kaning kalibutan lunlun makaron yun. Unang po, imong basahon niya diri o. Basahon nato ha sa Genesis 1. O mingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Ang Diyos alay ka istorya, huna-huna sa espiritu sa iyang lawas. Ang kanang tao, buhaton niya, sumala sa dagway, sumala sa atong dagway. Sa ato pa, kung ano sa dagway atong na espiritu yung gibuhat niya, dili man ipag ang dagway tanan. Ay lain man ang dagway. Mga mataw ng tawhana, sumala sa dagway sa iyang espiritu. Mo gani na si Jesus, ang iyang dagway sa mahan. Ngayon siya, ang makakita ka nako, ang nakakita ka nako, o kay ang iyang dagway to sa mahan. Na mo na'y meaning, ana mo na'y tinuod yun. Wala di manuunong ng tao, kay lakot. Buhato na to ang tao, sumala sa atong dagway. Mong kaning mga tao, daghan ay waka na rin naon. Ni murag naon, tungkapan, ako murag naon. Ano ang tanaparihan naon sa kadaghan na to? Tungod kay kanang espiritu, wala na gama sa Ginoo nga murag mungguloy. Pareho tanan bay laki preta ng naon. Lain-lain na, lain-lain og dagway. Ana. Karon, unsa may nahitabo ani? Ingon sa kasama nato o magabuot sila sa mga isda sa dagat o sa mga langgam sa kalangitan o sa mga kahayupan o sa tibuok na yuta. Nabay plano diri nga patyon? Unsa gisulti? O magabuot sila sa mga isda sa dagat o sa mga langgam sa kalangitan o sa mga kahayupan o sa tibuok na yuta o sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Ngunit plano sa Ginoo alang sa tao o gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki o babae iyang gibuhat sila. O ipanalanginan sila sa Dios ug mingon ang Dios kanila, sumanay ug dumaghan kamo ug puno ninyo ang yuta. O magagahom kamo niini ug magbaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda sa dagat ug sa mga langgam sa kalangitan ug ibabaw sa tanan nga binuhat nga buhi nga nagaliho sa ibabaw sa yuta. Amuni siya, inan ang kahimutan sa tao. No more death. Ug mingon ang Dios, tanawa gihatagan ko kamo sa tanan nga balili nga nagahatag og binhi nga anaa sa ibabaw sa naong sa tibuok na yuta ug sa tanan nga kahoy nga may bunga sa kahoy nga nagahatag og binhi aron alang kaninyo kini mahimong kalanon. Ug sa tanan nga mananap sa yuta ug sa tanang langgam sa kalangitan ug sa tanang butang nga nagakamang sa ibabaw sa yuta nga adunay kinabuhi, gihatag ko ang tanan nga balili nga lunhaw. Munay pagkaon nila aron ilang kanon og nahimo kini. Ug nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat ug tan-awa kini maayo kaayo ug dahay kahaponon ug dahay kabuntawon adlaw nga kaon. Munay plano. Wala iplano sa Dios nga mga matay ng tao. Yang karon ngano man nga sa pagbuhat sa Dios ni Adan ni Eva, doon may tugon ang Diyos na nag-ingon
dili ka mukaon ni ana kay sa adlaw nga mukaon ka ni ana mamatay ka kayo ngano man ha ngano man tagaan ka mo lansis nga istorya kay kanang istorya lansis ngano man nga ningon man ang Dios ana nga unta giplano man sa Dios na everlasting si Adan. Pero ningon ang Diyos ni Adan, makakaon ka sa tanang bunga sa kahoy nga naa sa tanaman. Apan ka ng bunga sa kahoy nga naa sa kaliwala sa tanaman. Sa pag-ila, sa maayo o sa dautan, dili ka mukaon niya na kay sa adlaw nga mukaon kanina, mamatay ka kayo. Nga naman, kung sa sikreto ani dito sa Ginoo. Dili. Ingin na, kaning espiritu gibuhat sa Diyos. Duha na kamatang dautan na espiritu, matagong espiritu. Maligin na ninyo ha? Kung sa po itong preba. Kung sa may preba na to. Kaya pakitaan mo ng preba. What is your preba? Kung sa may preba ninyo. Duha kamatang na espiritu ng dautan o matarong. Kung sa man? Unang Samuel. Sige. Unang Samuel. Sa unang sulat ni Samuel, Kapitulo 16. Sige. Sige, basa. 16, city. 16, 14 to. Karon ang espiritu sa Dios mibulag gikan kang Saul. O ang dautan nga espiritu gikan sa Dios nagsamok kaniya. Mao nga kanang espiritu duha ang gibuhat sa Ginoo dito sa iyang lawas. Matalo nga espiritu ug dautan nga espiritu. Munang aron dili ipadala sa Ginoo ang dautan nga espiritu, iyang ipasidan sa Adan. Nga dili ka mukaon ni ana kay mukaon ka mamatay ka kay padadaan man to mataw mo tong dautan nga espiritu. Ikahatan mo tong dautan nga espiritu. Karon kay nisupak man sa Adan at balaura. Tinuod na yaman itong nasupak, nagminyo man sila ni Eva, primatyon ang panahon. Mao nga nasuko ang Diyos. Pagkasuko, iyang gipadala ang dautan na espiritu. Disaan niya gipadala? Dito ni Cain. Ihatag wala ni Adan. Dito ni Cain. Ihatag. Kay ningon ang Diyos. Nga naman, tumasahon ha, diyon sa ni pagpadala sa handay na to. Ninyong tunan yun, tunigin ninyo. Hara. Kapitulo 3, versikulo 14. Agikan sa 13. Gikan sa 12, sige, gikan ka sa 12, 3:12. Basa. O ang tao mingon, ang babae nga gihatag mo kanako nga akong igauban, siya naghatag kanako sa kahoy kung ikaon ako. 13. O si Kristo nga Dios nag-ingon sa babae, unsa kining imong gibuhat? O nag-ingon ang babae, ang bitin, naglimbong kanako, o nikaon ako. 14. O si Kristo nga Dios nag-ingon sa bitin, tungod kay ikaw nagbuhat niini, tinumlo ikaw, labi pa kay sa tanan nga mga kahayupan, o labaw sa tanan nga mga mananap sa kapatagan. Sa imong tiyan magakamangka, o magakaon ikaw sa abog sa tanan nga mga adlaw sa imong kinabuhi.
O ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo o sa babay, o sa taliwala sa imong kaliwat o sa iyang kaliwat. Siya magasamad sa imong ulo o ikaw magasamad sa iyang likod. Balikan na to, 3:15 sa to, O ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo o sa babay. ano ni pagpadala sa dautan ng Espiritu. Kung ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo ug sa babae, di pasabot. Di padala ang daotang Espiritu. Kay duha ka Espiritu nang gibuhat sa Dios, duha na ka klase. Daotan ng Espiritu ug matarong ng Espiritu. Nana, karon pagkasala ato dito ni Adan, wala ipakatao tanan sa Dios ang Espiritu. Wala na ipakatao tanan. Ang tanang mga espiritu na matarong wala ipakatao tanan. Katong pagkasala ni Adan, nanganak siya ni Si na puli ni Abel. Si Cain wala patya. Gipadala sa Dios si Cain dito sa Nod. Aron mudaghan siya dito, aron dunay kasudlan ng Ginoo sa espiritong dautan. Aron dunay siya kabutangan sa dautang espiritu dito sa kaliwat ni Cain. Unya, ang mga matarong nga espiritu iyang gibutang dito sa kaliwat ni Si o ni Adan. Kay pag edad ni Adan og 800, nanganak siya daghan pang mga anak, babae, lalaki. Basahon. Genesis 5:4. O ang mga adlaw ni Adam sa human siya manganak kang Set, 8 kagatos ka tuig. O nanganak siya og mga anak nga lalaki o mga anak nga babae. Daghan dili rason na ilang istorya ni alabado nga dili kuno mudaghan. Kung si Adan ra kuno tinuod pa ng reincarnation dili mudaghan pagkasayop ni mo alabado. Pero nintig ikang alabado yun. Kana ang tama nyo i-rebattle. Naman dali ko sa luyo, naman dahil pusay na to. Hindi matarong ko ba? Mag-utro ta. Minaw na ko ng mga video tanong niya. Kaya aron ang silot, madto niya. Dili mo madto ninyo. Kaya kani manggod, kung dili mo manunggaling ang silot, diyan takot ninyo. Kaya ang kasuko sa Ginoo anak niyo bundak. Pareha ni anhing bibing na gaayo kong tamay, gaayo kong daot. Dahilong-hilong naman siya. So may resulta. Siya mo ay nang matay. Kaya ang kasuko sa Ginoo dito niya bundak. Tanan. Kung ato ning ibalik niya ang paliwanag na tinuod, mudako ang iyang sala. While na iyan yung supakon ang atong paliwanag, basta tinuod ang imong paliwanag, ang sala ang supak ang mudako itong sala. Mudako hangtod na iyang ikamatay. Ikamatay man ang supak-supak. Sa sangyaw nga tinuod, ikamatay na sa tao. Ikamatay na niya. Muna na ato din ato ni kumpiyansahan. Kay nagpadayon man na isa sa iyang YouTube. Naraman siro. Dili ko no mudaghan kay si Adam ra usa si Adam man usa diri. Ha? Pagpanganak ni Adan ni Si, pag edad niya 800, nanganak siyang mga anak na lalaki, mga anak na babae. Wa na hingandi. Tungod sa kadaghan.
Una-una, 800. Ikaw gani ang edad ka, wati gani ka mo dito sa datos. Mga anak ka ni kagpulo. Ha? Di gani ka edad og 50, mga anak ka ni kagpulo. 12 ka po. Unsa pa siya edad, 800, pila ka po ka na? Mga anak lang ato 20 ka po. Purti pa kadaghan ang anak ni Adan. Kay di pagkatao sa Dios ang unod. Aron kasudlan sa espiritu nga naa sa iyang tuong gamot. E kaning espiritu sa Dios gipahin sa duha sa wala o sa tuo. Katong daotang mga espiritu migama niya kay drama ko ng kalibutan. Katong daotang espiritu nga gigama niya gibutan na diri sa wala. Ang mga matarong gibutang gusto. Na gusto masayit gibutan. Kaning sa wala yang ihatag dito sa kaliwat ni Cain, sige pagkatao dito. Mutong na tao, itong mga kublan na tao, mga higante na tao, mga maldito na tao. Tuwa dito niya di pagkatao. Kanya, ang mga matarong na espiritu dito sa kaliwat ni Seth, dito sa mga anak ni Seth na ni Adan, managhan dito na di pagkatao. Kunya, si Seth, dili man kay ang anak ni Seth si Enos ra. Si Enos ra bang anak ni Seth? Kumusaw na? O nakadangat si Seth o usa ka gatos o 5 ka tuig o nanganak ang Enos. Pag edad ni Enos o 105 aw ni Seth nanganak ni Enos. O si Seth sa human manganak kang Enos nakadangat og 8 ka gatos og 7 ka tuig ug nanganak siya og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. Perti pa kadaghan. Pag edad niya 807 nanganak na po siya pagkadaghan mo ra gyapon si Enos. Si Enos. Ug ang tanan nga nara. Ug si Enos sa human manganak kang Kainan nakadangat og 8 ka gatos og 10 og 5 ka tuig ug nanganak og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. Wala pa na incarnation pa ni. Kay wa ko may gipakataw pa usab ang Dios anak. Hangtod na dito ni Noe. Si Noe pati daghan ang anak. Dili kay si katurang upat. Kato si Kuan Lamech. Tanawan niyo sa Lamech ni. Og si Lamech sa human siya manganak kang Seth kang Noe nakadangat og 5 ka gatos kasiyaman og 5 ka tuig og nanganak og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. At talaghan usa ko nang lomo. Tinaghan to. Pero wala na to maka taksa sa espiritu diha sa lawas sa Dios kapag kadaghan kayo. Mao katong espiritu nga karon katong ipakataw niya gikan ni Adan ngadto sa pagluno. Mao katong espiritu nga karon ang gauna sa kalibutan nga unod nun mo to'y gali internet. Kanang espiritu nga wala kay mapadala gikan ni Adan ngadto ni Noe. Wala pa ni matao karon. Kay kaning lawas na sudlan ani gikan aning mga tao karon sa kalibutan nga iyang umulong pagbalik nga wala na sala, wala na tong kangkain nga kaliwat. Usa pa ipakatawo sa Dios kadtong espiritu tanan nga lunlun matarong nga bilyon ang mga tao sumala sa isa dito ni Abraham na ingon kadaghan sa abog sa yuta. Karon wala pa matao ng espiritu, daghan kayo ang ipakatao karon. Kadto panggikan ni Adan hangtod ni Noe, mo pa na ipakatao. Mo nang dunay reincarnation, mo to'y reincarnate ana. Kay si Jacob, si Jesus Christ is reincarnation ni Jacob. Si Jesus Christ reincarnation ni Jacob, kay kadto si Juan nga Bautista, reincarnation man to. Sa iyang kaluha, tinungod man gina.
Kay duha man po silang nataw dito ni Isaac. Si Esau man to si Jacob. Unya kay si Jacob man mao si Jesus. Kinsa si Esau dito? Kinsa may Esau niya? Kinsa may Esau dito ikaduhang Jesus na si Jacob. Si Jacob man ka si Jesus. Si Juan man, unya og imong tan-awon sa panalangin ni Isaac dito ni Esau, magaginuo ka sa imong igsuon nga si Jacob. Kaniya mag-alagad ka. Ang pag-alagad mo lang sangyaw, siya magsangyaw anak. Abot ka niya siya makaraya o binukan ba kanina? Di man interesado maminaw sa akong sangyaw. Hindi siya may interesado ninyo diyan. Na. Mo nga ang reincarnation karon. Kadturang mga espirituha mapating pagkadaghan na to. Kadtong nangamatay sa panahon sa lunok ni Noe, wala ko masangyawi. Walay Kristong kasangyaw ato. Nagbaso ng Diyos nga nang gipatay ito niya ng mga inosente itong katawana sa kamatuoran. Mao nga, paulon to sila sa Ginoo, walihan to sila sa Ginoo, kasama rago nato ng Unang Pedro 3, dice 8 hangtod sa 21. Saan to? Unang Pedro 3:21. Narap. Si 8. Narap. Kay si Kristo usab na matay sa makausa. Alang sa tanan tungod sa mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong. Kinsay matarong nga alang sa dili mga matarong? Si Yesu Kristo. Namatay siya sa makausa. Alang sa tanan tungod sa mga sala. Kung sa man nga mga sala kanang dili mga matarong. Dili apil ani kaning sala karon. Dili apil sa nagtuo man sila nga kanang kasimbahan ng Katoliko, kasimbahan ng Iglesia na apil. Wala nang apila kanang pag-ingon ni Kristo nga mao kini ang akong dugo nga pagaulahon alang sa kapasayloan sa mga sala. Ang sala ani nga pasayloon, ang sala nga pasayloon kadtong mga matay sa panahon sa lunok ni Noe. Dili tong sala tong mga Hudyo. Kung masama na, karoon sa nato. Then nato ang paano? I-elaborate man akong istorya ron. Ano ba? Kay si Kristo usab na matay sa makausa alang sa tanan tungod sa mga sala. Dili ni sala sa mga buhi ha. Di ka na itong mga sala nila ni Moises katong nagpakasala sa kabalauran tuluman ng mga suko. Dili mo itong sala ha. Kung sa man nga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron kita iyang madalang ngadto sa Dios. Sa lawas ng bahin sa iyang kinaiya, siya gipatay. Timani yun ninyo ha. Ang matarong alang sa mga dili matarong, aron kita iyang madala ngadto sa Dios. Sa lawas ng bahin sa iyang kinaiya, siya gipatay apan nabuhi diha sa espiritu. Nga niini siya miadto og miwali sa mga espiritu nga didto sa sulod sa bilangguan. Nga kaniadto wala man nagpanungo sa diha nga sa mga adlaw ni Noe ang pailog sa Dios nagapabot samtang gibuhat pa ang arka nga niini pila lamang kabuok sa ato pa 8 katao ang naluwas lata sa tubig. So, kanang kamatayunan ni Kristo, dili din sa mga buhi. Ang gipakamatyan ni Kristo, ngano siyang namatay, aron nga
mapasaylo, pinaagi sa iyang sala, at itong mga matay sa inyo. Kay inosente to sila. Sa Sanyaw. Dili kay katong Israel, katong mga Hudyo, di pasaylo. Siyempre ba? 1:8:24. Basaho na. Busa, giingnan ko kamo, kinsanin kamo. Mga Israelitas, mga Hudyo, nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Kay mga matay man gayud kamo diha sa inyong mga sala. Gawas, kung mutuo kamo nga ako mao si Kristo. So ang kapasayloan sa sala, kanang pagtuo ngadto kang Kristo alang sa mga Hudyo. Kung nituo pa sila nga si Kristo, mao to'y Kristo, mapasaylo sila kay di man mapatay nila si Jesus. Makahari man. Pero ang dugo na sayangan ni katong dugo niya nagiula dili para sa mga Hudyo. No? Para sa mga tao nga nangamatay sa panahon sa lunod ni Lord. They are innocent. Innocent pa to sila. Kuan kaning inosente pa sa kamatuoran. Wa yung magsasangyaw nila sa unang panahon. Nga, mo to iyang walihan, aron itong madala. Iyatang madala, aron mahimong bautismo sa Espiritu Santo. Aron kita, matod pa ni Pablo, aron kita madala ngadto sa Dios. Kay kani atong espiritu karon nga gidawat, panahon pa nga dani. Gikan ni Adan ngadto ni Noe, mao ning mga espiritu ang namatay. Nagiwalihan ni Kristo dito sa bilangguan. Mao ning espiritu karon ang gari internet na mo di konsulo sana. Nagisulod sa tagsa-tagsa ya ninyo. Munang ang meaning ng kahoy na naghatag sa kinabuhi, Matthew 20, Dinadayag 22, kahoy na naghatag sa kinabuhi, sige. Dinadayag 22:2. Latas sa taliwala sa kadalanan sa syudad. Usab sa may masig kadaplin sa suba. Masig kadaplin ha. Masig kadaplin gani duha ka suba. Kay masig kadaplin. Usab latas sa kadalanan sa syudad. Usab sa masig kadaplin sa suba. Biha ang kahoy nga nagahatag sa kinabuhi. Ngano man nga kahoy maghatag sa kinabuhi? Kinsa na inang naa? Si Kristo na. Anang kinabuhi ana espiritu. Siya ang maghahatag ng espiritu niya ninyo. Siya ang maghahatag ng espiritu. Nga kanang Espiritu Santo musunod niya. Gikan sa iyang lawas nga nikulit. Kung ako wala din ka hibalo nakuha ba ni kuan na si Juan. Yan ulit man ako si Juan rin. Wala manggit ko nakakita yun na kuan. Saan ka na ako eh? Lakaw kang tanan. So may damgo ni mo? Wala kay damgo? Wala lang. Ano ba ito? Kailangan mo pipilit ko ba sa lit? Kailangan mo karo, karaya. Hindi, kanang laing damgo, wala. Partisa ng Moises, wala. Wala po. Takaroon, natutok ng bunay si Tura karon. Si
suma, sulong din ang kalingan ko. Tanang tawag. Anak, sign mo na. Sign mo na Moises. Hindi man yung sulti ang Diyos na na. Sulong mo kami ko para kumay. May sign of Moises. Ako may paghatag ka na. Ya, muli ko nila ng Espiritu. Yung daga naman. Una yung meaning na kahoy nasa masigadaplin sa suba. Ano yung ganito masigadaplin yung inanin na? Meaning na masigadaplin taliwala. Kaya kung kani siya ano suba kani suba ni ana kani siya mo'y masigadaplin ano yung masigadaplin dili ni kaya tubig mo lang ito nga tubig so ano yung kayo masigadaplin ang tubig man masigadaplin kani daplin ang yung suba daplin ko na niya. Sa ito pa, kani siya tunga-tunga. Na, kami tunga-tunga sa suba. I-istorya niya sa mga suba. Ngunit itawag ko, tinago nga Mesopotamia. Tinago nga Mesopotamia. Kaya kanang meaning ang Mesopotamia? Mesopotamus. Island between global rivers. Mesopotamus. Island between two rivers. Dili Misopo. Sayop ng Misopo. Ako po sa mga ko na Misopo. Hindi man nila Misopo. Mesopotamus. Dili Misopo. Mesopotamus. Island between two rivers. Ano siya? Mauna ka ng kahoy na naghatag sa kinabuhi na doon ay 12 ka bunga, naaning tunga-tunga, naaning masigkadaplin sa suba sa tupa, kani siya Mesopotamus. It means Mesopotamus, Mesopotamia. Muna siya. Na Kristo niya. Ani na diha. Kanang maghatag sa kinabuhi. Kanang kinabuhi nga ihatag. Espiritu. Espiritu na. Munang gingon na yun din nga sa ulahing mga adlaw. O may tabo nga sa ulahin. Igabubo ko ang akong espiritu ibabaw sa kanang unod. Ako karon namita di ko karon ng kasublan ng espiritu. Asa ka din lawasa o saan ka na nga di mo ani mo lihok. Galing kay nagkuan pa mabuto karon. Nung karon buhay kayo ko karon binilang ko kayo. Ingon ko karon sus silang anhira ng silangan o kadlaw, anhira po mga gabinaan, anhira magpuntagan. Muna siya buhata sa una, may mga rin. Kaya binilanggo man ka. Munang ingon rin, binilanggo ako, inyo akong giduaw. Ingon kong mga tanong sa mga nga, kung mga mabilanggo. Binilanggo man ka. Ani? Ano yung meaning? Kani siya, ang tumong sarili, dakita ni Israel. City. Dapitan mo ng kaning dapitan. Galibot ng suba, o kanang suba na niya. Padulong dito. Ang suba na, padulong ito, libir dito na. Hilong hali ko tulay, dagat.
pulo bridge o lipuran bridge manay bridge bagting bridge na karon lipuran ginala lipuran kay tulay na sa suba nga galiko na nilibot diri sa syudad ana diha pulo river pulo bridge kaning city ani ito ni ka barangay ng city. Una siya inani na unang kanang Kristo muguwa dili na muguwa sa sentro aning dapitan. Dili na muguwa kung pangpang kung kili dito dili kay kaniman sumalas mo sulat man. Kanang kahoy na naghatag sa kinabuhi naa sa masigdadapli sa suba. Masigdadapli man di na kanin ni amo ni siya gibuhian. Eh kani daplin kana daplin nga masig ka daplin sa suba. Nga kanin niya kuan. Kanang espiritu wala na kanang pagsulog sa sala. Nagpakatao ang Dios sa espiritu nga duha kabahin. Ang dautan ng espiritu yung gipadala dito sa kaliwat ni Cain. Yung gitagaaglawas ito. Ang mga matarong na espiritu yung gipadala dito sa kaliwat ni Adan. O anak ni Seth, kaliwat ni Seth. Pagkabot dito ni Noe, gaminyo man. Nagminyo man yung mga kaliwatana. Kaya ang kaliwat ni Adan, nakatulong anak na lalaki babae, niminyo na dito sa kaliwat ni Cain. Ang kaliwat ni Seth, kaliwat ni Enos, kainan, nalalilharid, hilok, patusan ng lamis, Noe. Nagminyo na dito, na puro na sila makasasala. Munang, pagka puro nila makasasala, wala na magpakatao ang Diyos o Espiritu, gipatay sila tanan. Pero wala hudda sa Diyos, o patay kay, di naman siya magpunit dito, kay kami ginudi man na magbalik-balik. Huwag trabaho, di man na magbalik-balik, anak. Kanang trabaho sunod, diretso na, di na balik-balik. Munang, niingon dahil nagkasulatan, ang mamao kanya ito mamaugma. Kay katong nabuhat niya, maroon ito yung mabalik diri. Dili man kay baliko niya balik kung iyang gibuhat kanya ito. Kanding niya ang kanya ito, maroon iyang ibalik diri. Unya, pag-abot ito ni Noe, ipatay mo niya tanan, ang gibilin si Noe, si Sem, si Ham o si Japet, ilang asawa tagsa, 8 sila tanan. Ganun gibilan sila mga asawa, aron sila magpunta o balik, aron mo daghan iglawas na po nga, kasudlan natin ng espiritu, mo na ito yung gitawag ko, reincarnation. Dito bagong espiritu, wala. Niundang ang Diyos ko padala espiritu, gumikan na nakasala ang kalibot, nidaghan ang sala sa mga tao. Munang hangtod aning adlaw, daghan kayong espiritu wala kay lawas. Wala pa ipakatao, sukad, wala pa ipakatao. Kung sa may prueba na po, prueba ninyo. Nga doon ay daotang espiritu nga gibuhat ng Diyos. Kung sa prueba? Unang Samuel 16, 14. Nihawa ka ng espiritu sa Diyos, espiritu ni Joba ni Hawa, o usaka espiritu nga dautan, di ka napod sa Diyos, ni mo'y nagsamok dito na ni Saul. Anak na. Nagdulag yung mga taong dautan. Karoon. Kaya dari internet lang to. Itong mga espiritu, hagi pakatawag ito panik sa Ginoo. Karoon, pagkahuman ani, doon ay dito mag-o. Kaning human si Kristo, muhari si Kristo, sunod sa kalibo katuig. Kaning sa kalibo katuig, mao kani ang ika 7,000 years.
gikan sa pagkasala ni Adan. Kay kaning purbo sa Ginoo nganong muhari siya nito sa kalibo ka tuig. Kay aron siya mag-umol og balik og tawo nga dili na sa yuta, gikan aning mga tawo karon na iyang kuha ang sala. Kuhaan niyang sala ang mga tawo pinaagi sa Diyos nun nga pagtambag. Diyos nung gugma, kuhaan niyang sala. Unang-undangan din ang sala. Sa tumili mundang sa sala, patay ito. Pagkauntos Ginoo sa yuta, balik ko sa yuta, nabili mundang sa sala. Patay ko siya. Karon, kung sa may tuyo sa Ginoo ani, na magbuhat ng siya balik ng tao na gikan aning mga tawhana, yang kuhaan mo ng sala, kay aron, ipakataw niya pag katong mga espiritu nga wala pa matao sukan-sukan, ipakataw ko niya sa kalibutan nga wala na isa lang ang mga tao. Kanina yung kalibutan magpuno sa mga tao nga mga matao na tao. Angkod na Mars, Jupiter. Kanaka yung ako na niya, kadataan na sa Ginoo mga tao nga gikan aning mga tao ng pamana. Busa hawakon din ang sala. Diyan ang pasulod ng sala. Kaya kung intra mo ng sala, hibawan naman na kayo. Kaya magdaot man, daot na, patay. May puso anak. Nilikay. Hindi ka matay sa tao, saka dito. Kaya kaning kalibutan, dauban. Muna ilang sangyaw. Nasabi lang na sila. Huwag may maluwasan na nila. Sa kabot. Anang sangyawa, huwag yung maluwas isang isa. Huwag yun. Patay na sila tanan ng sangyawa. Kaya wala ko mabuhi. Natod pa nila, wala yung mabuhi. Sa isa patay tanan. Patay na sila tanan. Patay yun. Kunya, kung sa ito'y giangkon sa, kung sa ito'y di istoryang alabado, nga dapat ko no, kung na may kingdom of Christ o muhari ko no, kingharian sa mga sacerdote, dapat sila kay daghan sila kay kontra nato. Correct. Ang pangutana karon, kana pang kinaiyahan nila, mahimo bang matarong ang kalibutan nila? Mahimo ba? Makapahimo ba silang matarong sa Pilipinas? Dili, kay wala sila doktrina sa pagmatarong. Na sila doktrina nga iyon ani. Bahala kang tawhana ka kung sa imong buhaton. Dili sa kalibutan. Kay naay judgment day. Hindi ka matay kuno nimo, muatubang ka dito sa Ginoo, hukman ka, basahan ka dito. Dito tanaw ng imong sala. Ha? Kung ikaw kuno maatubas lang ito, ma-impierno ka, mo na imuhang problema o di ka magmatarong kre. Mo nga, ang mga sakop nila, why one? Dili mahadlok magbuhat. Pangawat sa gobyerno o makalingkod pagka mayor, pagka mahimong presidente, mahimong congressman, gobernador, senador, dili mahadlok pangawat kay wala man sila higpit sa palaot. Mingon raman na, problema man na nila. Kuan. Nagkamatay, matubang na sa sukmanan. Mo man ay doktrina na nila. Mo na nga, useless sila. Useless ang ilang pagkadaghan. Bisan pa o lukpon pa nila ang kalibutan sa kadaghan. Useless din ang pagkapari nila. Kay dili sila makapanilhig aning kalibutan, dili sila makahinlo, dili sila makapanhinlo aning kalibutan. Kinsa ang mahinlo? Kita ang mahinlo. Unahan na itong hinlo ng dapitan, kung madinhi magsugod ng gobyerno sa Diyos. Ibarog diri ang usa ka pari na mayor sa ulay mga adlaw. Ubos
sa akong pagmando kanang mayuga. Mayor, vice mayor, mga city councilors, barangay leader nga na mga kapitan, down to purok leaders. Tanang tanan puros na mga pare. Diri nas dapitan muna. Sumala sa saad diri. Ang giandam diri sa may giandam nasod o bala ang syudad. Ang giandam diri man nasod, bala ang syudad ang giandam. Ano man kay mao nay gamuon sa Ginoo nga kandila inana manay gamuon yang adlaw na pinaagi ani nga bala ang syudad. Makita siya ang Ginoo, makita ang iyang pagkamatarong, makita sa tibok nasod. Hinana. Pag-abot sa panahon nga makita na niya sa mga tao ang iyang pagkamatarong, pag-abot sa panahon nga mugama na din siya hari, mugama na din siya presidente, vice president, senador, congressman, gobernador, daw, mayor down to barangay leaders. Walay tao diri sa Pilipinas na dili mo dawat sa iyahang mga dinihog. Kay ang iyang buhat nga dayag mo malimos kapitan. Dili man na matago kay kanang media, matago na yung manang media, mabitaw nga kanang media man binuhat sa Ginoo ng mga media man. Tuyo sa Ginoo ana para ang iyang binuhat na matarong mahimong kuan mapakita, mapaila sa tibuok nga kalibutan. Muna siya inana na munang kamo pagtarong mo, tarong dito tanan. Kay aron nga gikan ninyo magama og opisyal Chris dapitan. Kay kung asa magagikan ng opisyal? Pinadayag pinadayag 1.5 sahon. O gikan kang Hesukristo ang kasaligan nga saksi, ang panganay sa mga nangamatay, ug ang punuan sa mga hari sa yuta. Kung sa siya? Punuan sa mga hari sa yuta. Sa to pa, gikan niya ng kuan kay punuan man siya. Gikan niya ng presidente, vice presidente, o senador, gobernador. Siya magbutan na anak. Gikan na niya. Munang asa man na kuwaon, gikan ninyo. Gikan sa kanang mga kauban, nabuutan. Kita na nga ito ng buutan kay kamauman na nimo na may malasakit. Kung dili buutan, wala man ito. Itong mga buutan nga ni, mutabag ang gusto. Kaya sa himo sa uban. Sa ito pagkapiyalan din siya na ito. Pagtindog na nilis dapitan, ang dapitan mo ang gobyerno sa dapitan mo owner sa dapitan uy tag-iya sa tanang pangunahin din sa kalibutan o sa dapitan panalitan bugasan doon ay bugas ang gobyerno diri nga brato kayo kung saan man na paghimo mo palitag ng yuta dito basakan mo na to mo palitag yuta panag nais pag-ani ana ang bugas bundak sa dapitan mga yuta paliton panag mga prutas way mga bomba-bomba mga utanon bundak sa dapitan aron brato ang tanan. Di man sila kahimo na diri kay wa may makutong na. Wa may magkawat. Kay makahimo lang ka na kung ano mong kasing-kasing galang tao sa Ginoo. Unang makabuhat ka na sa mga tao, pero wala kay kasing-kasing nga galang tao sa Ginoo. Di ka kabuhat ka na sa mga tao kay wa kay mahimong kwarta na. Mabiya na wala mahimo na sa bisang kinsang presidente sa Pilipinas kay di makasapi na mga senador. Di makasapi na
Kung di man sila kakawan, sila makutong, sila makawat. Pero that's the good idea. Ang ato mga isda, kung sa may noon, to sila na sa export, di perti mahal ato isda. Ang ato mga bugas, partindaghan ang bugas nato sa Pilipinas. Kung sa ihimos ko yun, tuwa sa China, tuwa sa Malaysia, tuwa sa Taiwan, tuwa sa Vietnam. O niya, ang gihimon na to, nanguha po rin, nangangkat po. Pagka bugok na bugok. Nag-expose kag bugas, niya nagpa-enter po kag bugas. Dili na mao, dili na. Kanang bugas na to, produkto na to, bumdak na dili tanan. Ato na tanang mga Pilipino. Inana ang tinuod na gobyerno ni Kristo. Di man sila kahimo anak, kay di man ka-anak, di man ka-kwarta. Mao na nga, bisag kinsay mulingkod pagka-presidente sa Pilipinas, di pwede dinumutan. Buhatay project, utang na yun dito. Trilyon. Sige utang, trilyon, sige utang, trilyon. Kisay kabayad, kita Pilipino. Atong mga anak, kung ako na tao, kung bayad pa sa itlog ninyo, ito, gabayad na ito sa utang. Apil na sa utang. Ang makasulbad, anak, ang gobyerno sa Diyos ng makasulbad. Munang arinas kapitan mag-una. Daga, mato na. Kontrolado ng ang magbuot sa presyo, dili ang tindira. Ang magbuot sa presyo sa palaliton tanan ang gobyerno. Yung magbuot. Panalitan, gasolina. Ang atong gobyerno mutupo na diri og gasolinahan. Dili na to bawalan ang ilang gasolina diri kanang mga negosyante. Mutukod na gasolina diri ang atong gobyerno, mutukod og gasolinahan. Brato. Kaya ato ang gobyerno ang imungumpra dito. Ibrato. O sige. Kamong mga Caltex, Shell, Petron, di na mo bawalan kumaligya. Pero ang problema kinsay mo palit ninyo. Ha? Kung ang ilahang litro tag 60, ang ato tag 50, hindi sila kabote gobyerno na. Kung sa may mahimo nila, manghawa. Paghawa nila, own business ang gobyerno na ito. Di, tanan bundak sa mga tao, tanan ang pakinatang. Dili sa bursa sa kawatan. Muna di sila kabuhat puro sa kawat mo nang ila, kawatan ng mga tawana. Katoliko mo na puro. Hindi mo ginamahadlok, mangawat ng mga tawana, mga katoliko, dito na mahadlok. Di na wala sila gandukan. Sus, ito mong sarili, huwag ini gandukan. Kaya lang una-una na, hindi kamatay lang, matubang mo lang ito. Napamay lang ito bangunon. Asa mo mahadlok, anak sa ito. Atong pangitao, ganatang iyas kasinuhan diha sa Manila. Sa Katoliko na. Kanita ng gulangan din sa Pilipinas. Sa Batista, Batagya na? Baptis ba? Sa Katoliko. Kung namin mga hantakan din sa barangay, mga madyungan, sa mga Katoliko lang hindi madyong niya. Ganang mga diskuhan niya. Nadagpo kayo mga diskuhan. Isa may Tagiyana, Katoliko niya, pa yung ingon siya na, kung paan pa may kami itong mga pare, nagparohon ka gulang to, tangtang ng ulo ni mo. Uloy mo maulaw pa angkon-angkon mo, pero wag gani mo kapunit sa kusa na ng kapupasura ni Isyuta para ilabay ninyo sa sagputan. Angkon gani mo, ipakita na yung buhat na tarong. Ulat lang mo, ilang kadlaw. Diba, galingon lang mo, magdama ko galingan. Nang nakita din ako nga ilang Biblia akong giupan. Kumpan ako ilang Biblia kay kapuslanan man. Ay kay mo basa ni Ebanghelyo ana. Pero wala gyud na
na matarong sa isa ka buok. Pero po na sila nga na ang dugo. Ipatay na din na sila tanan, hurot na sila kamatay tanan. Ang maluwas na katurang mangundang nilang tuo. Hindi ko sila matog reincarnation kaya mga matay di tanan. Ipatay na sila tanan kasi may maluwas na. Hurot na sila kamatay. Kung mag-ilang tinguha nga mamatay sila, patay na sila. Ang Espiritu Santo, ang gininhawa sa kinabuhi, di musulod nila. Kaning Ginoo, na may Ginoo nga nila ito, naman. Mo'y mahatag na kinabuhi ito. Kung naatay mga sakit-sakit ginagmay, di mo kay balong nga mawala na, magkalit. Hinahinay mo kawala kay, waon ang Ginoo anak, waon. Busa maglikay kas pagkaon, di ko taka-taka-taka. Mga soft drink, biyaan tanan. Di mo na sila mo biya. Mga Katoliko mo biya ako na. Sigarilyo, hurot na ka. Yak ako kayo. Mga Katolikong dagko ng mga palahubog. Kaya lagi, watay pake, natod pa nila. Kaya sila may mga tubang sa umanan. Di ba kita, asa man humanan ng mga tubang? Atong dakong cross, anak? Nang gibulag na to yung kalabirang ulo o lawas. Pagtuon din kayo, anugon yung kinabuhi. Anugon kayo. Yung sigit lang po, ang sakit, may hinay ko wala. Mahinay mo na, kawala, kaya ito man ang mabadlong. Basta di lang magpakasala. Mabadlong mo na. Anong reincarnation? Nandiyan mo ni Juan, Muhammad ako na. Nasaan di mapuro. Tinuod ko na yung reincarnation. Kaya lang mo po, kasi di mapuro, reincarnation ka na sa malang tao. Tinuod ko na. Munadam ko. Na paangkon-angkon mo nga kamuunta ang kingdom of praise. Pangabugho ng inyo eh. Hindi ka mo'y nakaparehistro sa kingdom of praise. Pangabugho ng iya ha. Dili ka mo ang kamunta ko no kingdom of praise sila. Kaya na sila yung mga pare sa Israel, na sila yung mga pare sa China, na yung mga pare sa Amerika, na yung mga pare sa Germany. Pero sa nahimo, naa ba? Belusi lang mo. Kung tinuod mo nga pare sa Ginoo, hala sige. Badlungan ninyo, higpitin ninyo ang inyong doktrina. Ayaw ninyo dawata ang mga taong dautan na magbuhat og supak sa likway ninyo. Pag meeting mo tanang mga pare sa tibuok nga kalibutan, dito sa Roma, usban ang inyong doktrina nga ang palahubog inyo naghapong uki-ukihan. Lahubog, sukarol. Kanang palahubog, sukarol, kawatan mo na. Paglingkod na sa gobyerno, kawatan mo ng dako, di. Parting naghanang na presyo ng mga tao sa iyang pagka-opisyal sa gobyerno. Unay tinuod din na. Nabay bunagin kawatan? Naatingali, pero katura pong mga bunagin nga dili tinuod. Ang masabadista nga tinuod, di na sila magbuhat anak, hadlok na. Wala ko kadungog, huwag na sa badista na tag-iyag, hantakan, tag-iyag bulangan. Daghanan anak, katulikong dagko. Asa man ang inyong pagkapare karon ibutang, kanan inyong pagkasiip din. Karungan ninyo kay kamo mismo mga siip di, mga lahubog mong dagko, mga sugarol mong dagko. Why naghimpos, wala maghimpos ng iyong pagbasa-basa ng Ebanghelyo, pagbasa pagdipinsa-dipinsa ng iyong baruganan.
Ay ultimo kamo wa gani ninyo na bag-o na inyong kaugalingong pagkatao. Ya pasaninlan niya kusog nimong suyot ug tuba kulos Ginoo kani mga kauban ako mismo sa usa ka tulo. Di gani ko mo dimdim sa usa ka tulo na lang ang tuba. Isang suka dili ko. Isang pagpanimahog tanduay dili ko. Hasta na yung mga sakop na ko. Ngunya pasangin lang ninyo. Ang mga tawhana mo, tulisukon ta mo. Lumikan nga mailang mo muangkon wala mo subuhat. Gusto mo nga mahimo mong pari sa Ginoo. Disiplinahan ninyo ng inyong mga sakop. Higpitin na inyong balaod sa inyong imbahan. Pag-meeting mo tanang mga pari, pero mawala lang yun ang pagkapalahubog. Na kaya di man musugot na mga Katoliko karon nga mundang mo hubog-hubog. Manghawa na ninyo. May musimpa ka ni sa Katoliko. Kaya na may mga pari karon nga gamitin na musimpa. Mane, di ba na yung musimpa ka na? Kay gusto nila nga usbon ang pamalakad sa simbahan nila. Kaya ba naman yung mga pare, nga tinuod man gini ang istorya, nga bisan ka na sila mga pare, hibalo man na, ikahuman na nilang simba, magitungit man na, mangimadyo man na. Nya matod pas depender Katolik dito sa Tagum, dili nakawalay problema na nila, kaya ini kamatay, dito naman ang hukmanan. Kana ko ng tao, ini kamatay, at tula dito sukmana, dito na basahan. Unsa kay inyong sala, dilis kalibutan, no? Sa to ba, wala nakatapang na inyong pagsimba-simba. Wala kapuslanan na, kay hukman, nga dito basahan dito. Ang tuyo ani nga kita gasimba, aron makuha ang tagsala. Pinaagi sa atong pagbago o paghinungsol. Ug dili magbuhat sa dawtan. Mo man istorya sa Ginoo God. Galing kay kini mga tawhana kay hadlok og gamay lang halan. Una. Ini nga sayo tong giingon ni Alabado. Now, nakadungog mo sa video sa sugod ugma. Banata. Post na to ng inyong video. Kuan birahan ka nagtinuod. Pareha sa gihimo na to ni Gapo. Post ko ng video nga ka ng inyo yung naong nito. Plaster yun. Tanawa ng komento ni Gapo, ani Kuan. Piling ano yung siya na Labado. Nakana ko ng amahan. Ug ang anak, wala nivel nga nagtudlo. Mo bitaw nga dili sila ang Katoliko nga giluwas ni Constantino. Katong giluwas ni Constantino, nagtudlo to nga kanang amahan ang anak si Jesus usara. Dili na ni sila mao karon kay matud pang Alabado. Nivel silang gatudlo nga ang si Hesukristo incarnated sa Diyos nga amahan. Unsay ka matuoran? Si Jesus kuno ang amahan nagsulti anay. Asa man diha nagsulti anay? Asa man diha? Oh, giyon sa pag-istorya. Pasaw na to. Apan kung ako ang maghukom sa ang akong paghukom tinuod. Kaya dili man ako lang ang mga usara, kundi ako ang magsugot na ako. Wa man ta magsupak ana. Nga nay gingon niya nga nagsugo. Ang ato man nga pangutana nga lahi man kanang amahan ug anak. Si Jesus di man kato incarnated. Kay matud pa na istorya hayasa man ato.
Wala sila sa De, yun sana pag-istorya. Yan, nag-istoryahay siya. Katuro man yun nga, amahan, pasidunggi ang imong kuhan. Yan po itong amahan, gipasidunggan ko na. Unya, karon kay, kung man siya kay baloo, asa na gikan ng tinguga sa amahan? Kung siya kay baloo na, kay, kung siya kay baloo, siya masayod nga, kanang amahan nga nagpuyo sa lawas, hindi ta na tingog na diri. Istorya na, matubang din mo balik kong sulod sa lawas. Ewan mo sila kaagi ko na, ano ngayon na, mo sila kaagi. Unang, kung saan na sila istorya, di na sila butuo, kaya wa sila kaagi, anak. Ang maka-istorya ni kanilang sama namo na nakaagi. Ngayon, anak. Ika nang Ginoo musulti man dirigod, muhunghung man, mudikta man. Musulti man siya diri, ay mo balik, sulod. Gawa siya na, di mo balik. Hindi ko ay tingog ako na dungog, ikan diri sa kuluhan. Murag hubog, murasag kuhan, kanin, hindi ko ang tingog. Pero ang tingog ako na dungog, ikan diri sa sulod sa kuluhan. Murag tingog kong higanti na tao. Ikan sa kundughan na. Kundughan na niya, murag speaker. Istorya siya dito. Ito si Jesus Christ, reincarnated to sa God the Father. Reincarnated. Isa po yung itong preba nga reincarnated. Itong hislutan na. Ha? Dili na. Katog yung ang amahan ni Ingon nga reincarnated siya. Ha? Panahon ni Juan, ako. Nakatapuan, human yung uno katawsi. Puno kayo yung tao. Ligya ko na. Nakuntlap ang kilid. Interpretasyon mo na. Ito kasi ako, siya pastor ko. Sama. Jesus man ito nasa. Patay sa'yo. Patay mo ka, timaan na po. Ha? Dili na. Wala yun na. Dili. Wala na tag na. Daw Kristo, patay. Isayas 41:4. Be, ito kono sabta kono ninyo ni Be. Ito kono kasako na. Kaya ano na kung ipangutana na yun. Muli, sikreto sa incarnation. Nga kato si Jesus is incarnation kato sa amahan. Kung sa ganito si Jesus, matod pa sa pagsabot sa mga apostol, dagway siya ang dagway sa Diyos nga dili. Di na makita na kung Diyos nga di makita. Ha? Si Jesucristo mao ang dagway sa Diyos nga dili. Unya tayo, musaw na naroon pagsabot na to. Madagway mo dito siya sa Diyos nga di makita. Diha na dita kutob, di ka mahuna-huna nga makita na din ng Diyos nga di makita. Kaya na may dagway.
Nya kinsa man itong dagway atong di makita na Dios, kinsa man kuno? O di siya kung Diyos. Anong isuron na gina? Si Hesus Kristo, siya mao ang dagway sa Diyos na dili makita. Sa tupa, ang Diyos dili makita. Unya, doon na siya dagway. Kinsa may iyang dagway? O sa tupa, siya na tong Diyos na, siya na tong dagway sa Diyos na dili makita. Siya man kaha ang dagway sa Diyos na dili makita. Sa tupa, ang Diyos nakita na o ang dagway na si Jesus. Lisod na sabto ng istoryahan ni Juan. Lisod na sabto na. Ang problema ng mga tao nga di mo tuo lagi kay mangita di katarungan ba? Tanaw na to. Isaias 41:4. Sige ko no. Isaias sige. Kinsay nakabuhat o nakagama nini nga nagatawan sa mga kaliwatan gikan sa sinugdan. Ako si Kristo ang nauna o uban sa katapusan ako magsiya. Atong ano nino? Ako si Jehovah, mo ni siya. Ako si Jehovah. Jehovah. Kunya usapan ni Jehovah. Ina Yahweh. O di ba na po yan no? Nani no? Yahweh. Usa pa. Yasua. Sige. Dili Yasua si Jesus mo to. Yaban, nakayaban. Yaba. Oh. Ato iwan na Yaba. Oh, papa. Il Shaddai. Il sa ispiling. Il anak ng Il Shaddai. Anak. Mana? Wrong spelling na. Oh, i-research na yun. Il Shaddai. Spelling na. Kumakain ako pa na. Sa pa? Elohim. Okay, Elohim. Adi, Elohim marunong si Jesus na. Oh, Elohim. Elohim. Sa pa? Ito hilang lang tanan. Yahweh. Oh, Yahweh. Oh. Oh, sa pa? Sa pa niya? Allah, sa Islam na. Maura na sila, Allah na sa Islam. Sa pa? Walay lain. Yahweh, Yahweh, Yeshua, Elohim, Yahweh, Yahweh. Jesus na. Jesus. Kani sila, muna siya gitawag na to sa Dios or God the Father. Ito sarang karohon. Supak baka sila Ako ako si Jehovah. Ito pa, ako si Jehovah. Pwede pong ako si Yahweh. Ako si Yahweh. Ako si El Shaddai. Ako si Elohim. Ako si Muna siya. Kaning tanan, itawag ni ang Diyos or God the Father. Unyang sa isumpay, ako si Jehovah ang nahauna o
uban sa katapusan, isa, uban sa katapusan, ako, wala sa kainan na ako, mao, siya. Okay. Isayas 41, 4. Pero dito mahimong bulong pa, no? Kaya ito pangitao ng tuis. Di kayo isungyod. Saktong ba na to? Bisa ko na to. Isun ko man yun. Okay. Ang sa tanay, Isayas 41, 4. Sa imprimator, sa isurte. Sa ako sa imprimator. Lila. Makuha na, magtungo sa akuan, magtungo sa National Bookstore, palitan niyo ka ng matang sa Biblia. Huwag mo diha sa pagkasalan. Sige. Kasi naghimong nini. Oh. Kasi nagbuot sa dagan sa sasayan. Oh. Ako ang Ginoo nga diha na sa sunugdanan. Kung anaa usab sa katapusan. Lahi kayo. Puting tambalulo sa iyo. Dayo kay diferensya, ako ang Ginoo sa sinugdanan ug anaa usab sa katapusan. Dire sa Isayas 41:4 sa King James Version, ako si Jehovah o Yahweh, Yahweh, Yaba, El Shaddai, Elohim o Yaba, Yahweh, ang nahauna. Yun siya pag-istorya. Oh, siya ang nahauna una. Uban sa katapusan. Ingat rin siya, ako mao siya. Di pati layo sa ison kaya. No? Din layo Nabi kalainan ng siya o ako, naa, kaning siya, kaning ako, o siya, na kalainan, wala. Nganong wala? Ako, si Jehovah, o si Yahweh, Yahweh, Yaba, El Shaddai, Elohim mo sa maniha, Yahweh, ang nahauna. Ba? Ang nahauna, uban sa katapusan, ako mao siya. Ako mao siya. Ako, munay ako. Kini espiritu sa ako, munay ako. Mao siya. Nanay kalahian wala. Ako mao siya. There is another person, but the same meaning. Ako mao siya. Ako mao siya. Dunay gitumbok nga lawas. No? Kanang ako mga ning Daddy Father. Mo na siya. Anay ako. Mao siya. So ang ako ug siya usara. Ako mao siya usara ni. Sa English he. He usa man he tao dili. Tao sa pagpakalit ang Daddy Father mubuha dili nga tao. Mubuha siya nga tao uban sa katapusan ako mao siya. So mo incarnate ni nga tao kanang Daddy Father ninyo, kanang inyong Jehovah, Yahweh, Yaba, El Shaddai, Elohim, Yahweh, maora man sila tanan, mamanay Daddy Father. Mubuha nga tao, ako mao siya. Diba? Anong ato paginay ng tuison? Lisod na isang to ng istorya ha? Biglo na to ni. Ako, mao siya.
Sa English, he. Una siya. He na, he. Ano sa may definition sa he? Definition. He is a word used to refer a man or a boy or a male. Di lagi. Tao, gini. Kaya sa English na yung nga, I am the Lord with the first and with the last, I am He. I am He. I am He. I am He. Kaning I ug He, usara dili. Usara dili. Pengan mo usara man. Kung inyong taga-huna-huna ni, huna-huna, nagplano ba ang Diyos nga sa katapusan aning panahon nga akong gihulat, muguwa ko dito, ako to dito. Hinana, I am He. Muguwa siya dito nga tao, kay Himan. Unya, pagguwa na nga tao, kinsa man siya dito? Kinsa may nag-istorya ni He? Ha? Si Jesus na po, may nisulti. Kaya niguwa may duharaman. Si Juan o si Jesus. O yung asa may inyong galipader, si Juan o si Jesus? Ha? Si Jesus gini siya. Dili po hindi nga si Juan. I am the Lord with the first and with the last, I am He. O niya, sa isulti ni Jesus dire. Sa Juan 8:24. Sa may reply ni Jesus. Tanawa, Bosa, giingnan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Kay mga matay man gayod kamo diha sa inyong mga sala, dawas kun mutuo kamo na ako mao siya. Kinsa man pud nga siya gipasabotan ni Jesus? Ako mao siya. Ang gasulti sa ni propeta Isaias na ako mao siya ang dali paler. May gasulti ni Isaias. Pag-abot ni Jesus, ingon si Jesus, ako mao siya. Kinsa pud nga siya ang ipasabot? Alaalag si Moises siya. Alaalag si Elias siya. Siya si Jeremias, siya si propeta Daniel dinoy. Diha sa pag-ingon nga ako mao siya, ang ipasabot ana ni Jesus nga ako mao siya, kani kani pader. Ug mo nay usa sa mga hinungdan nga iniingon siya, ako ug ang amahan usara. Kay nagtuo to si Jesus nga reincarnated siya sa amahan. Incarnated. Kamatuoran na to sa Juan 8:19 atong basahon. Busa nangutana sila kaniya, hain man ang imong amahan kay, di ba? Unsa toy sulti ni Jesus? Wala ako muanhi. Unsa toy ibasa sa Juan 8:16? Sige. 1:16. Oh. Ngani kung himuon kuman ang pagpanghukom, ang akong hukom tinuod, kay dili man ako rang usa ang nagahukom, kung dili ako ug ang amahan nga mao ang nagpadala kanako. Kinsa ang gipailan niya nga nagpadala? Ang amahan. Karon na ba siya napakita ang amahan wala? Ha? Nakapapresent ba siya nga kani akong amahan?
So mao nga nangitag amahan ang mga tao. Kay every time nga isulti ni Jesus, siya wala ko manis kung kagaling yung pagbuot, ang amahan may nagpadala ka na ako. Kay nahiman mo na po si Jesus na og siya rao sa digid sa tuhuan. Mo gani nga niingon siya na kung mga anak ka mo sa Diyos, inyo kong higugmaon, kay di ka naman ko sa Diyos. Muna ituyo sa Panginoon ni Jesus nga gikan siya sa amahan, aron unta madakpan niya itong matuhana. Huwag may batasan itong matuhana. Kaya lagi, giguba naman sa Ginoo ilang kasing-kasing kay mga priest na to. Mga himasa man ito kasulatan itong matuhana. Kanang himasa ang kasulatan, or mampunay, numero 1 sa pakiro sa Diyos. Kaya himasa ng Bible, muna yung numero 1 sa pakiro sa Diyos. Karon, sa nadugay ni singgit ni Jesus nga nagit sa amahan nga nagsugo na sa amahan nga nagpadala niya, nakapakita ba siya kamahan? O, unsa may gihimo sa mga Hudyo, nangita og amahan, gipangitaan siya kamahan atong masahon. 1:19. Busa nangutana sila kaniya, hain man ang imong amahan. Kay ang iyahang tubag diri sa 8:17 no, sa niyo ni Jesus naisulat diha sa inyong kasuguan nga ang pagpanghimatuod sa duha ka tawo pagadawaton ingon nga tinuod. Ako usa nga nagahimo panghimatuod bahin sa akong kaugalingon ug ang amahan nga mao ang nagpadala kanako nagahimo usab og panghimatuod mahitungod bahin kanako. Di naghisgot gid siya amahan nga nagpadala niya. 19 padayon. Busa nangutana sila kaniya, hain man ang imong amahan. Tubag ni Jesus. Kamu wala makaila kanako o sa akong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila kamo sa amahan. Usa yung nasabtan sa tubag ni Jesus. Iangkon ba niya pagkamahan o wala? Ha? Nga naman, be, ipaliwanag ko no, kung ingon mo giangkon. Ang tuyo sa pangutana sa mga Hudyo, asa ang imong amahan? Ay di ay nagpadala, wala man day kamaan mismo kaugalingon, ang amahan maghamoy nagpadala nimo, asa man ang amahan, asa man imong amahan. Di ba sa panahon ni Moises nahitabo na no? Nangatarungan si Moises sa Diyos. Nga kung muabot ko dito sa Egypto, mungutanan ako ang mga tao. Asa ng amahan ng Diyos kasugon nimo? Kung sa isulti sa Diyos dito ni Moises, mao kini ang ipamulong mo. Tumusahan sa sali pa na ito ni i-elaborate. Exodo 4. Exodo 3. 13. Paingon sa 14. O maingon si Moises sa Diyos. Aniya karon, kung ako makadangat sa mga anak sa Israel, o magaingon ako kanila, ang Diyos sa inyong mga ginikana nagsugo kanako nganhi kaninyo, o kung sila mangutana kanako kinsa ang iyang ngalan, unsa ang igatubag ko kanila? O mitubag ang Diyos kang Moises, ako man ang mao ako. O mingon siya, mao kini ang igaingon mo sa mga anak sa Israel. Ako man mao ang nagsugo kanako nganha kaninyo. Buti pasabot, ipaangkon ang pagka-Diyos sa amahan, ipaangkon ni Moises. Kung mangutana o asa na ginusugo, siya, ako mao ako. Mao kini ang isulti mo sa mga anak sa Israel. Ako mao ang nagsugo kanako nganha kaninyo. Mao nga diri sa punto ni Jesus, nangutana ko ng mga Hudyo, asa man ang imong amahan? Kung sa tubag ni Jesus,
kamo wala makaila kanako. Unsay pangutana nila? Asa man ang imong amahan? Anto ba? Kamo wala makaila kanako. Ni sa akong amahan. Eh kung nakaila pa kamo kanako, nakaila ka mo sa amahan. Bisag bata ani makasabot. Ining puntuhan. Nga ang buot ipasabot sa tubag ni Jesus, siya ang amahan nga nakikatubang nila. Bisag bata. Bisag bata makasabot. Ako man mao ang nagsugo kanako nganha kaninyo. Ingon si Jesus. Kamo wala makaila kanako. Ni sa akong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, nakaila usab unta kamo sa akong amahan. Kung nakaila kamo kanako, nakaila kamo sa amahan. Naon sa may puti ko sabot ana? Siya itong amahan. Mao nga, kung man mabanhaw si Jesucristo, si Felipe, naway pagtuo, nga si Jesus itong amahan, ang tama, Ginoo, ipakita ka na mong amahan. Tumasawon. 1:14. Yes. Sa Siya rin din yun ni di mo ka mauan yung katarungan. Og si Felipe miingon kaniya, gikanta sa 8. 1:14:8. Og si Felipe, tanawa, gikanta sa 7. Aw 6. Sa 6 pa yun. Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Wala bisan kinsa nga makadto sa amahan. Gawas kung pinaagi ka na ko. Wag yun makadto ka amahan kung di ka pinaagi niya. Eh siyempre, asa man natuan mo ng amahan? Ato itong kalipunan? Padayon. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Ang sa gingon niya, kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Sukad karon, nakaila na kamo kaniya o nakakita na kaniya. Yang giingnan tong mga tao, ang apostoles yang giingnan, sukad karon. Ingon si Jesus, kung nakaila pa kamo kanako, no? Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita na kaniya. Inyawa man sila nakita. Nako sila nakita lain? Wala. So unsay likramo ni Felipe? Og si Felipe miingon kaniya, likramo si Felipe. Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Ngano nilikramo mas Felipe ani? Kay wa mo tuo nga si Jesus mao to ilang amahan. Diha sa pag-ingon ni Jesus nga sukad karon nakaila na kamo sa amahan ug nakakita na kanya. Ay natingala si Felipe, isa may nakita na akong amahan. Kung ko kakita ng amahan, o ko kailan niya, isa man ang amahan na. O, di namutan na siya. O si Felipe mingon kaniya, Ginoo ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag kaniya, kadugay punang nakig-uban kaninyo. Kita mo? Kadugay punang nakig-uban kaninyo ug wala ka pa di ay makaila kanako, Felipe. Unsa tay pangutana ni Felipe? Ginoo ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Ang tubag niya, kadugay na akong pakig-uban kaninyo. Sabi mo kasabot ng tubakan ni Jesus? Kadugay na akong magkikuban ka ninyo, wala ka din makailakan ako. Felipe. Ang nakakita ka na ako, nakakita sa amahan, aung sabang mingon man ikaw ipakita ka na mo ang amahan. Ang nakakita ka na ako, nakakita sa amahan. Mauna ay iingon niya dito sa 1:8-19, kung nakaila ka mo kanako, nakaila ka mo sa amahan. Ining puntuha, nasabot ni Jesus na siya ang lawas sa amahan na dili makita.
Kung tama ang gingon sa iyang mga apostoles na si Jesus, mao ang dagway sa Dios nga dili makita. So ang Dios nga dili makita, may dagway na. O ang dagway mo si Jesus. Di makita ang Dios. Ang ilang gingon nga di makita, makita na. O ang maong makita si Jesus Kristo. Asa man ang utukan nila yung tao? Nangita ang naglaing lusot. Pwede man mahurot ng lusot-lusot ya. Busa diha sa pag-ingon ni Jesus Kristo, ako ang amahan ko sara, dili sa'yo. Ang ilang pagsabot ko sa'yo. Mao nga, incarnated ka to si Jesus Christ sa God the Father. Taraw, Isaiah 41:4. Ako si Jehovah ang nahauna. Kung uban sa katapusan, ako mao siya. Ha? Kinsay nagagama o nagatawag niini nga kaliwatan gikan sa sinugdan? Ako mao si Jehovah ang nahauna. Kinsa dato? Ako mao si Jehovah ang nahauna. O kung sa inyo ha, ako si Yahweh ang nahauna. Ako si Yahweh, ako si El Shaddai, ako si Elohim, ako si Yahweh ang nahauna. Kung uban sa katapusan, ako mao siya. Sa ato pa, kay kanang meaning lang siya himan, tawan, bote pasabot nga kanada ang Diyos, mubuwa nga tao. Pagbuwa na din na sugarol, magsasangyaw na. Mga hindi mayo na ilang himo. Diba? Kung iyagapa. Kailangan dibati, puros mga pasikat raron ingon sila nga maayo kay sila ang bundok. Pero pila ka daw namatay. Buksukan na kandila kung interior nila dito kada talak nila. Tiluwasa. Pulo ka to klabera na. Waon na yun tong ilang klabera, di nakabayag sa minteryo kay kung nag-abang kang balay nga namatay, pag-abang sa minteryo, abang hapon ka dito. Tuo mo balay, wala ga-abang nga kanang minteryo ron, pertinda ko ang negosyo na. Ha? Pertinda ko ang negosyo na. Huwag katapusang negosyo na. Ang dili makabaya diha kuhaon ang bukong dauban di sod sako usa mga igsoon wa ko nag-ingon din ninyo nga tuo mo nako kaya kasi ingon mo nga napatuo-tuo ko, di mo kaingon nga nagpatuo-tuo ko kaya wala mo nag-ingon na tuo mo. Kaingon lang tingali mo nga nagpatuo-tuo ko kung maingon ko nga tuo mo. Ang akong ingon, istadihin ninyo ning kalibutan. Ha, study. Kaya ang Diyos, yung matod pa sa Ginoo. Study equals valedictorian. Study equals valedictorian. Na diha. Kay di mo maluwas, patay di mo tanan. Pabilin mo na ang sagyawan, patay di mo tanan. Ano ba mabuhi diri? Ano ba isaad ang Diyos diri o? Nugon kayo, di po kapila ni. Ang saad sa Diyos diri, no? Atong basahon sa Ezekiel 18:27.
usab sa diha nga ang daotang tao mutalikod gikan sa iyang tanang kadautan nga iyang nahimo o magabuhat ni anang nahasubay sa balaod o matarong siya magaluwas sa iyang kalag nga buhi. Kamuray maluwas ang inyong lawas. Kaning lawas nato umani kalag. Unsa man nato pagluwas, no? Unsa man pagluwas? Magabuhat ni anang nahasubay sa balaod. Mutalikod gikan sa iyang tanang kadautan nga iyang nahimo. Unsaon man ninyo pagkahibalo nga nahimo mong dautan, kung wa mo kahibalo, kung kana inyong gibuhat ay dautan. Nahimo ba day mo anang makatalikod nga wa mo kahibalo nga dautan kung inyong nabuhat? Sunod, o magabuhat niya nang nahasubay sa balaod. Balaod dili sa Bible. Subayo lang ito ni diri. O matarong siya magaluwas sa iyang kalag nga buhi. 28. Tungod kay siya nagapalandong o mitalikod gikan sa tanan niyang kalapasan nga iyang gihimo, siya sa pagkamatuod mabuhi ug siya dili mamatay. Naisa diri ang Dios. Naisa diha. Pero kay mo may yung tuhuan tong mga matay kana na. May rapod na nga. Balik mo glungon bay mantikwan. Ano may kwan ron? Kanang ano may mangambas ng luglungon na baywan tikwan. O na, labi na o kana kitang dito sa Manila, mugawas ngayon ang magtiayon na tigulang. Manilhig niya ginanggit, ay mo doon dito magdala o papel. Sok-sok ka nanggit. Taga-parinarya to. Baywan tikwan. Kani dito nga, lungon ba yung una-una niya kani mamatay ni bana ni sunod ni asawa kay tiguang naman. Di baywan tikwan. Hulugan pa. Unya sumay pasalig sa Ginoo sa mga tigulang. Patyon ba na? Wala man magsaad ang Diyos na kanang tigulang mamatay, na may saad ang Diyos anak. Basawan nato sa Job 33:25. Ang iyang unod mabag-o lapi kay sa unod sa bata. Siya mahabalik sa mga adlaw sa iyang pagkabatanon. Sino ganong sa aras Ginoo? Nya ingon lang nato nga mga matay tanang tao. Gusto mo na sa nyawa nila, manluluwas pa din na sa nyawa. Yung sa nila pagbasa ng Bible, nga ang isa adire, ang iyang unod mabago siya mo balik sa mga adlaw sa pagkabatanon. Pero kanang mga tawhan na pasulti, di ba walay mabuhi sa usa. Patay gid kuno tanang tawo ng kalibutan, walay mo gamot. Bino, masahon ko na to, gabagi mo gamot. Arita sa Zacarias 13. Tinuod ba ng ilang sangyaw nga walay mo gamot? Usa, aron mo gamot, buhaton itong katong itambag niya. Magbuhat sa maayo. Okay. Zacarias 13:8. Araw. O mahitabo nga sa tibuok nga yuta nagaingon si Jehovah ang duruha ka bahin niya na pagaputlon og mga matay apan ang ikatulo ka bahin mahabilin diha.
Dili tanan patyon, lagi mahabilin. Yung sa manay lang sangyaw, patyon malagi tanan. Mini, mini nga magsasangyaw. Bisan si Apostol Pablo, wala mo tuo nga ang tanan mga matay. Be, basahon na to, be. Kung si Apostol Pablo, nituo ba nga ang tanan mga matay? Unang Korinto 15. Yan, kusog ngayon sila may Pablo. 15. 51. Ano ang karon? Isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Unsaon di unsay gisulti? Dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Kung ini puntuhan palanggaan, ang kanang nagsangyaw nga walay mabili na ning kilibutan ko no kay ang tanan patay gyud. Supak na nang usa ka bahin niya. Naisupak na daan sila sa pagtuo ni Apostol Pablo. Perti kayo nabasa ng sulat ng Apostol Pablo, pero supak na isa ubang panid sa mga pulong ni Apostol Pablo niya. O sa isulti, dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Sa unsang pagi na usab? Ang iyang unod mabago. Ingon sa unod sa bata, siya mo balik sa mga adlaw sa iyang pagkabatanon. Unsay formula? Ang maayo sa yuta kanon unya Ezekiel 18:27. Butan dikan sa tanang mga sala nga nahimo ug magsubay, magbuhat, subay sa balaod, siya magaluwa sa iyang kalag nga buhi. Munay formula. Ilan. Ano ito? Ang tanan nga matay. Patay mo tanan. Ay mabuhi niyo. Di ka ni likay ka ng bala. Likay ng mga tanang pahitabo niya. Muna maligsan sa karsada sila. Naipastor dito, nahurot magkamatay ito sa iyang asawa, iyang mga anak, patay. Banggaan, nagsakay silang sikat-sikat. Banggaan, pinwilir nga nahipon, nahurot yun, nabutong sa karsada. Ikan to basimba, doon Domingo. Diyas mahayag. Mo may singgit nila, namatay sila tanan. Di. Patyan ko sila. Kita dili na may singgit. Maningkamo ta sa paglikay sa tanang matang sa sala. Bisan sa una-una. Ayaw sudli ng inyong kasing-kasing og sala, kay kamatayon na siya. Basta sudla na siya og daotan dito na una. Basta ang inyong kasing-kasing gani, sudlan og sala, kamatayon na. Busa, arong dili na musulog ng kamatayon, ayaw pasudli, kay mo gina istorya sa Ginoo na ko. Ang Ginoo istorya na ko 1996. Nga ang kasing-kasing dili pasudlan sa sala. Ikanang sala mo na kamatayon. Di mo ba? Naghan kayong Pangulo Isugo, pero wala makatumang kay nausapan ang dagan sa mga una. Nakakita kwarta. Di naman gobyerno ang gitutukan. Ang iyahan naman sa pagdato niya. Useless na sa direct kasulatan. Saan pag mabulit pa kag kwarta, mabulit pa kag kadatuan. Matodha ang mga dato nagtigom og bahandi bahinon sa mga mataro. Ang magbahin ng mga mataro. Asa mabasa? Asa mabasa? Si Pancreas. Pancreas, baday nga. Ginagayan, ito
Dili sa Salmo na ang mga matarong mo'y magbahin sa mga bahandi sa mga dako. Una nga ay nganong matay pagkamatay ana bilin ng bahandi abtan man sa pagtindog sa Ginoo nga gobyerno. Di magbahin ang mga matarong, kaya matarong may mabilin ani. Oh. Ang mga matarong magapanunod sa yuta. Ano yan po nito naman? Galing gabi naman. Daghan kayong pamati sa inyong salamat. Balik. Daghan kayong salamat sa inyong pagpamati. Ini inyong ubos na iksuon o higalas kanginan. Ginito Yahoo.